dito mga kadyam. Napukod diri sa kuan mga kadyam kay ganta ka vlog dayo. Pukod diri sa kahuyan mga kadyam. Mga ate ko mga kadyam daw. Nakong katiyan mga kadyam oh. Kuni. Pangalan na Kuni. Ngita ta mga spot mga kadyam. Tangan na tukuan kay murag na ilayaw ni dool. Let's go mga kadyam. Ini yung kadyam ni batuganan pug dimukon mga kadyam. Jacket taog green parang di ta makitaan sa layaw. Gasina ta green. Dira na to itaod mga kadyam oh. Dira to itaod oh. Ya. Ya ta magbuhat og spot. Let's go mga kadyam. Ang katiyan ako si Kuni oh. Oh. Kuni. Relax lang Kuni. Hadlok na lakuan mga kadyam kay murag na halas sa bagay nga kuan ni kaburikatan.